Hallelujah. May buntag kanatong tanan mga igsoon. Salamat sa alain ang nga chance o higayon nga gihatag sa Ginoo dinhi kanato mga igsoon pinagi sa paghatag nato o Word of God, no? Pinagi nila sa Facebook, no? Sa social media. Salamat sa atong mga kaigsoonan nga padayon nagasunod diani. So salamat sa Ginoo. O mintag na sa kabuntagon, ako magapasalamat sa tanang mga ginikanan. Happy Mother's Day, no? Kaninyong tanan, no? Salamat sa mga ginikanan nga nag-celebrate karon diha sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Happy Mother's Day ninyong tanan. So, doon ako ibasahon diri sa Book of Proverbs chapter 31 verse 30 to 31. No? Ang kaanyag sa babae malimbungon o dili mulungtad. Apan dalaygon ang babaeng nagtahod o may kahadlok sa Ginoo. Dahil ka siya sa tanan niyang ibuhat, angay siyang tahuron sa tanan. Happy Mother's Day. Amen. So, salamat sa Ginoo, no, sa panalangin. No? Kisay nakadawat og mga panalangin na usap karon, no? Panahon sa pandemic, nasayod ko nga matag-usa ka na to, naabutan o ayuda sa atong gobyerno, ang uban, wala pa maapti sa ayuda, pero nagtuo ko nga ang gobyerno, padayon nga nangitag paagi, nga kamo maaptan yapon mo, o ayuda. So, salamat sa mga panalangin, no? Physical o spiritual. So, salamat sa Ginoo niya ng tanan mga igsoon. So, karon nangitag na sa kabuntagon, arita sa pagpaminaw na pod, sa pulong sa Ginoo, nangitag na sa kabuntagon mga igsoon. So, muntana ko ninyo, kinsa man ni si Abraham, no? Usa ka karakter nga naa sa Bible mga igsoon. Who is Abraham? Abraham, son of Terah. No? Ang original name niya is Abram. Ang iyang asawa, si Sarai. No? Si Abraham, nailhan sa Ginoo nga higala. Noon, to be friend of God. Father of many children. Si Abraham, he died at the age of 175 years old. So, the Bible story of Abraham, si Abraham, gitawag sa Ginoo o gipabiya sa iyang nasod o gibalakaw ngadto sa laing nasod. Gidala niya ang iyang pamilya ang sa iyang paglakaw. So, may mga lugar na gihunungan o dito nagbuhat siya o halaran sa Ginoo. Nagbuhat siyang altar, iyang gidayag ang Ginoo dito, iyang gi-honor ang Ginoo dito. So, sa edad nga 99, nagpakita ang Ginoo kaniya o gisaaran sa Diyos nga tagaan og anak si Sarah, no? Ang asawa nga tigulang na pud kaayo. Gisulayan sa Diyos si Abraham o gisugo nga muadto sa yuta sa Moriah. So, ubi. Nisalig siya sa Ginoo. Nitrust siya sa Lord. Gisunod niya ang sugo sa Ginoo ug sa dihang gikuha niya ang konsilyo aron patyon sa Isaak. Gitawag siya sa Diyos aron dili kini ipadayon nga igsoon. So moto ang karakter ni Abraham mga igsoon. So atong basahon diri sa Book of Psalms chapter 24 verse 5. Ubanin ko ninyo mga igsoon. Panalanginan siya sa Ginoo ug ilhon siya nga dili sad-an sa Dios nga iyang manluluwas. They will receive blessings from the Lord and benediction from God their Savior. Kamputa. Ginoo, salamat amahan tagna sa kabuntagon. Salamat sa mga panalangin nga ihatag kanamo. Salamat sa protection. Usab o Dios nga padayon ikaw Ginoo nga protect kanamo. Nagatuo ako Dios nga kini imong mga mensahe. Imo na kining gipanalanginan amahan ug nag-ampo ako Dios sa mga nagtan-aw ug nagasunod ni aning karon Ginoo Lord God.
ikaw ta Ginoo magapanalangin usab kanila, magahatag kanila ng mayang panabot. O Diyos na Diyan, na ang imong mga pulong karon ni Diyos, mutuhok ang tagini sa ilang mga kasing-kasing o gunahuna, O Diyos. Lord, samtang ako nagabarong din, gamita lang ako ng instrumento, O Diyos na Diyan, nintak na sa kabuntagon, akong itugyan, nagihalad din mga akong mga pag-ampo o mga pagpasalamat. In Jesus Christ's name, amen. So, receiving blessings. So we can receive blessings like the influence of Abraham. So doon natin tulog ang mga puntos na itong karoon pag-subaybayan at itong pag-sundon karoon itat na sa kapuntagon. Una, by honoring God. Ikaduha, by obeying God. Ikatulo, by trusting God. Una, by honoring God. In the book of Genesis, chapter 12, verse 7 to 8. Kunya, Ginoo, mipakita kang Abraham o miingon kaniya, mao kining yutaa ang ihatag ko sa imong mga kaliwat. O dito, nagbuhat si Abraham og ahalaran alang sa Ginoo nga mipakita kaniya. Humani ini, mipadayon siya paingon sa habagatan, ngadto sa bukid sa silangan, sa syudad sa Bitil, ug nagkampo siya dito sa tunga-tunga sa Bitil, sa kasadpan ug sa Ay sa silangan. Nagbuhat usab siya dito og halaran ug isimba niya ang Ginoo. Ngayon. So dinhi, by honoring God means pag-ila. Dapat nakaila ka sa Ginoo, imong ilon, imong gi-acknowledge ang Ginoo sa imong kinabuhi, no? Siya lang og ang imong gitagaan og ang imong gihatagan og taas nga pagtaho, kundi ang Ginoo lang, no? Siya lang ang imong giila, igsuot. So honor, imong gi-honor ang Ginoo, igsuot. So sama ra sa tirigot sa atoa kung do natay dire sa atong mga government officials. Diba? Atong ko silang i-honor. Sa atong presidente, sa atong mayor, sa tanan. Diba? Kibawang tamo honor nila po. Sa atong Ginoo nga nagbuhat sa tanan, niining kalibutan na, diba? Siya nagbuhat sa langit o sa yuta. So, ato siyang i-honor mga iso. So, dinhi usab sa unang Samuel, chapter 2, verse 30, busa mingon ang Ginoo. Mingon ang Ginoo, ang Diyos sa Israel, akong gisaad nga ang imong banay ug ang banay sa imong amahan mag-alagad kanako hangtod sa hangtod. Apan kun ang Ginoo nagpahayag, dili ko na buhaton kay ang nagpasidungog kanako. Pasidunggan ko usab ug ang nagsalikway kanako isalikway ko usab mingon. So pinaagi na ni mga igsoon, kung imo siyang diila, ilhon ka usab niya. Kung imo siyang isalikway, isalikway ka usab niya igsoon. So karon sa tanan nga mga nananaw din ha, taas pa ug dako pa kayo ang higayon ug mao ni ang higayon nimo nga imo siyang ilhon karon sa imong kinabuhi igsoon. Aron ilhon pug ka sa Ginoo nga iyang anak igsoon. Nag-ingon siya nga si bisan kinsa nga mituo kaniya o misalig kaniya, gihatagan niya katungod nga mahimong iyang anak. So, kung imo na siyang ilhon, mituo ka lang kaniya, no? Tagaagan niya katungod nga mahimong kaniyang iyang anak. So, kung imo na siyang giila, ilhon ka usab niya. Kung imo siyang isalikway, isalikway ka usab niya. That's why, no, ang Bible nag-ingon, for lack of knowledge, my people perish. Tungod sa kakulang sa kahibalo, no, akong mga katawan, mga laglag. So dapat atong ilhon yun ang atong Ginoo, ang atong Diyos nga nagbuhat ka na to, no? Ang nagbuhat sa langit o sa yuta o iso. Who is God? Why we should honor Him? Anong gikinhanglan mo yun nga ato pa siyang i-honor? Ato pa siyang pasidunggan? Because God, He is the creator of man and everything on earth, mga igso. Siya ang Diyos ng labing gamhanan o angayan, ilhun,
ug simbahon daygon ug pasalamatan kanatong tanan mga iso. Si Abraham, iyang yung i-worship ang Ginoo. Iyang yung giday ang Ginoo. Sa dihang nipahulay siya sa iyang panaw, nilangkaw siya layo kayo nga dapit, no? Dito sa Bethel, iyang giday ang Ginoo. Nipahulay siya, nagbuhat siya halaran sa Ginoo. Meaning, iyang gisimba ang Ginoo. Dapat mga igsoon, kita usap atong simbahon. Mitas anaata karon sa atong tagsa-tagsa kapanimalay nga nagtanaw ni ani atong daigon og simbahon nato ang atong buhi nga Dios nga igsoon. Usbon nato kung nakahatag man ta og pag-honor ngadto sa mga government officials, sa atong presidente, sa atong mayor, ang atong Ginoo. Ato sang i-honor sa atong tagsa-tagsa kang mga kinabuhi nga igsoon. Karon, igsoon, giilaban nimo ang Ginoo. Gisimba mo ba siya? Gipasalamatan mo ba siya? Bisan pa man lang sa imong kinabuhi ka. Karon, tag na sa kamuntagon, ilhon nato siya kay manlipay siya ni Ana Iso. Manlipay siya kung ang iyang anak, kung ang iyang binuhat, magpasalamat kaniya Iso. Manlipay siya kung i-honor siya sa iyang anak nga iyang binuhat. Ingon ana ang atong Ginoo, malipay siya. So ato siyang pasalamatan karon. Igsoon nga ikaw ana karon nagatan-aw karon ni aning maong sibya karon igsoon. Pasalamati ang Ginoo. I-honor ang Ginoo sa imong kinabuhi karon igsoon. Kay malipay siya ni anang imong gibuhat. I-bless ka niya. Ikaduha, by obeying God. In the book of Genesis, chapter 12, verse 5. Genesis chapter 12, verse 5. Gidala ni Abraham si Sarai nga iyang asawa o ang iyang pag-umangkon nga si Lot, ingon man ang tanan nilang katigayunan o mga ulipon nga ilang napanagiya dito sa Haran. O migikan sila paingon sa yuta sa Kanaan sa pag-abot nila sa Kanaan, mga iso. So, gidala ni Abraham si Sarai o si Lot, mga iso. Dire sa Genesis chapter 22 verse 2, nung miingon ang Diyos, dad-a si Isaac ang buktong mong anak nga imong gihigugma og lakaw ngadto sa yuta sa muraya. Ihalat siya pinagi sa pagsunog kaniya dito sa bukid nga itudlo ko kanimo. Nisunod, ni obi. Ang ato yung buhaton dahil mga ison, maubi lang yuta sa Ginoo. Musunod lang yuta. Musunod lang yuta. Bisa sa itong panahon karon sa pandemic karon, sunod lang yuta. Unsay sugo sa gobyerno, maingon, stay at home, stay at home. Di tamo si gawas-gawas. Kaya araw masugbo dahil yun na to, no? Ang pandemic, ang COVID-19, mga iso, dito ang singgaw-singgawas, kaya di man takay bawal kung kita na dahil na yung career niya ng mga virus, mga iso, wala tayo kalimutan nga kita na nagdala-dala na, wala tayo kalimutan nga napasa na natuwa to sa uban. So, pabilin ta sa itong tagsa-tagsa kapanimalay. Musunod ta, kung sa isugo karon, no, sa gobyerno, no, sa atong tagsa-tagsa ka mga NGOs, mga iso. No? Obey. So, obeying God, mga igsoon, means pagsunod, pagsugot, o tupalo. What happened when we obey God? Sa book of Hosea, chapter 1, verse 7 to 8. Pag kinabuhi sumbay sa tibuok balaod nga gihatag ko kanimo ni Moises nga akong alagad ug ayaw isalikway ang bisan unsang bahin niini ug mulampos ka bisan asa ka, ayaw gayud kalimti ang basahon sa balaod, kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw ug gabii, ug pag kinabuhi sumala sa tanang nasulat niini ug magmauswagon ka, mga iso. So what happened
will we obey God? Nga igsoon. Sige ngon, mulampus ka. Ug magmasuwagong ka. Sa diha kong sunod ta. Sa Ginoo mga igsoon. Di lang na to kalimtan. Kung sa isugo sa Ginoo, dili ka na to. Sa marabot, sa pandemi karon, kung sunod lang yun ang tanang mga tao na sa panimalay, punta na ang mga virus. Mawala na. Uban sa gahong ni Ginoo sa Kristo, mga igsoon. Abraham, ni obisya ni Lord mga igsoon. Muobista sa Ginoo mga igsoon, sa tanan, no? Sugo sa ato pong mga ginikanan, musunod punta nila. Musunod ta. No? Musunod ta sa gobyerno, kung sa ilang sugo karon. Musunod ta sa itong mga ginikanan, kung sa ilang mga sugo, diyan sa itong tagsa-tagsa ka pa ni Manay. Ug labaw sa tanan, musunod ta sa sugo sa Ginoo mga igsoon, kung sa iyang isugo, diri ka nato mga igsoon nga nasulat dinhi sa balaan kasulatan mga igsoon. Sama ni Abraham, musunod ako. Gisunod ba nato ang sugo sa Ginoo karon mga igsoon? O ang ato bang kaugalingon? Hinoon ang atong gipatumanan igsoon. So ayaw patumanin ang imong kaugalingon. Sunda ang sugo sa Ginoo, labaw sa tanan. Sunda. So, wala na ilain yun. Ang pagsunod ng yun mo sa kabubuton sa Ginoo. Okay, so. Ikatulo, by trusting God. Genesis chapter 22, verse 8. Si Abraham itubag anak, ang Diyos mo'y muhatag ka na to o halal. O may padayon sila paglakaw. Sa pag-abot, sa dapit nga itunlo sa Diyos, ipatindog ni Abraham ang usa kahalaran. O ibabaw niini, ibutan niya ang sugnod. O gigapos niya ang iyang anak. O ipahilo na sa halaran, ibabaw sa sugnod. Isunod lang yun siya sa Ginoo. Trusting God mga igsoon. Igsoon, nintak na sa kabuntagon. Ikaw kaha karon ang naa karon sa panahon, sa situation ni Abraham. Unsa kay imong pation karon? Di ka ka masuko. Di ka ka magpagulmol sa Ginoo. Di ka ka magsiging sulti niya. Ug dili mga maayo. Pero si Abraham, nakita na to. Wala yun ta makadungog nga miligramo siya sa Ginoo. So, atong basahon sa verse 7. Sa verse 6. Si Isaac mo'y gipadala ni Abraham sa sugnod alang sa halad o siya mo'y nagdala sa kutsilyo o sa kalayo. O niya, may padayon silang duha. Wala madugay, miingon si Isaac. Tay, si Abraham itubag. Kung saman, anak, nangutana si Isaac. Asa ang Isaac, ania ang kalayo o ang sugnod, apan hain man ang halad nga nating karniro. Igsoon, kini nga pong dapit kiron din eh. Si Isaac, wadyo sa ika, libutan, wadyo sa kaibaw, nga siya ang ihalad sa Ginoo. Si Abraham po, nasayod na siya, pero nisunod lang yun siya sa Ginoo. Nitrust lang yun siya sa Ginoo. Misaling lang yun siya sa Ginoo. So, di man kaniya na. Nabintay na yung binang edad niya. Masagatos ng edad. Ihatagan mag-anak sa Ginoo. Tungkol kayo wala siya kawanig paglaong sa atong buhi nga Diyos. Nga tagaan gayon siya o anak. Doon ay saad ang Ginoo niya. Ang Ginoo, igsoon, doon ako'y saad ni mo o kanako o kanakong tanan. Ang ato lang, saling lang ta niya. Sa iyang saad, dili ka na to. Saling lang sa Ginoo, igsoon. Si Abraham, padayon siyang isaling sa Ginoo. Bisan pa nga nakibaw na siya nga ang iyang anak mo ay ihanan. Pero ang iyang anak mo ang kibaw na siya ang ihanan. Sakit kayo pa manandungon sa usa ka amahan na nag-edad na ni anang mga idara. Nagkamu-kamu na sa liha nagkalipay na siya. Nalipay siya nga gitagkaan siyang anak.
Sama kita buang ang ipangayo ra mo di ay. Sa Ginoo ang iyang bugtong anak. Ikaw ni anay suon. Di ka ka maghilak. Di ka ka makahilak sa Ginoo ni anay suon. Magayon, Lord, ayaw in taon Ginoo. Tinangga ni na kong bata, imo ning hinatag na kong niya, imong kuhaon. Di ka ka makahilak ni anay suon. Isuon. Ang Ginoo dugay ra nagtawag nimo, dugay nagtawag nako nato. No. Ang Ginoo nagamit siya daghang instrumento igsuon nga ikaw mangalagad niya. Siguro daghan kay mga tao nga mi-share nimo sa Word of God, no? Daghan na nagkalain ang mga tao ang gigamit sa Ginoo nga ikaw maabtan sa pulong niya. Pero ikaw igsuon nagmagahi gyapon ka. Karon ang higayon igsuon sama ni Abraham. Igsuon ang imo karon nga kondisyon, ang imo karon nga posisyon, unsa may imong posisyon karon, no? Ug pangayoo na sa Ginoo karon igsuon, andam baka nga imong ihatag sa Ginoo ug musalig kaniya, umusunod kaniya kung tawgon ka sa Ginoo igsuon. Ingon ani si Abraham. Pinangga kayo niya si Isaac. Apan gipangayo si Ginoo. Ingon ana pod ang Ginoo igsuon. Kung ang imo karong pinangga ang imong trabaho, pangayoo na sa Ginoo igsuon. Imo ba nang ihatag sa Ginoo ang imong panahon para niya? Or ang imo bang kaugalingon mo imong patumanan tungod kay dako kag sweldo, nindot kag posisyon igsuon? Asa imong panabihon, kana imong posisyon or ang Ginoo? Kanang imong sweldo nga dako or ang Ginoo? Asa imong panabihon na nanduha? Kanang imong posisyon nga igsuon ang Ginoo mo naghatag anak. Kanang imong sweldo nga dako ang Ginoo mo nag-provide ni anak igsuon. So, kung ako, adto ko sa Ginoo. Ano man? Ang tanan iyang igahatag nako. Mulampos ka ug magmauswagon ka kung musunod ka sa Ginoo, kung musalig ka sa Ginoo igsuon. So dili pa wahi ang tanan karon igsuon kung ikaw aduna kay nindot karon nga posisyon unya ang Ginoo aduna nay mensahe diha nimo karon igsuon. Dawata ang challenge sa Ginoo. Dawata ang challenge sa Ginoo. Alagari ang Ginoo. Salig sa Ginoo. Kay kanang imong posisyon di na nimo madangan to siya gingharian. Ang imong sweldo nga dako ayo dinhi sa kalibutan di na nimo madala dito sa langit. Dili na nimo pwedeng ikabayad ngadto niya kaniya aron ka makasunod sa iyang gingharian mga igsuon. Salig lang sa Ginoo. Uwa man sa Ginoo igsuon ang imong karong time, ang imong panahon, imo bang ihatag niya? Pangayoon sa Ginoo karon ang imo karong panahon, ang imong posisyon, ang imong dako kayong rango diha igsuon. Mangalagad ba ka sa Ginoo? Imo bang alagaran ang Diyos, hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo? Si Abraham mitubag, anak, ang Diyos mao'y muhatag kanato og halad og mipadayon sila sa paglakaw. Nisalig si Abraham sa Ginoo. Og nakita sa Ginoo igsuon ang dako gayong pagsalig ni Abraham sa Ginoo. Og miingon ang Ginoo ni Abraham, Abraham, ayaw nang ipadayon ang imong halad. Kita na ko, faithful ka, matinumanon ka kayo nako. Isuwayan natin ka, unsa ka ka, matinudanon din rin ako. Usahay ang Ginoo, tistingan ko dyan niya iso. Kung unsa ta ka matinudanon diha kaniya, matinudanon ba ta sa atong pagsunod niya? Matinudanon ba ta sa atong pagpangalagad sa atong buhing ng Diyos iso? Suwayan ta niya. Suwayan ta niya. Trusting God means salig. Trust also means mutuo kaniya. What happens when we trust God? Kung sa may mahitabo na to, kung kita musalig sa Ginoo, siyempre, He will bless us. Panalanginan ta sa Ginoo, igsuon. Dili ta niya basagdan. Si Abraham sa diyan, misalig siya sa Ginoo, gi-bless siya sa Ginoo, gi-panalanginan siya sa Ginoo. Gihimo siya father of multitude. Dili lang kay father of multitude, gi-bless usab siya. Physically. Doon na siya, wealthy siya, daghan siya kahayupan. Daghan siya kwarta. Kunya, gitatan siya daghan kaliwat sa tumbuhin ng Diyos. Isoon, kang kinsa ka man,
misalig karon sa tao ba o sa Dios nga mao'y tag-iya sa tanang mga panalangin? Pagpili lang niya ng duha, sa tao o sa Dios. Kung sa Dios ka musalig igsuon, pwede siya mugamit og tao. Mugamit ra siya og tao nga ipanalanginan ka. Sa tanan mo mga panginahanglan, padadaan ka niya sa Ginoo, mugamit na siya og tao. Pero kung sa tao ka musalig, usa may makuha niya mo sa tao? What a man can do to me? Salig sa Dios igsuon, dili pa uwahi ang tanan. Hintag na sa kuntagon ng igsuon, si Abraham, iyang i-honor ang Ginoo, ni-obey siya sa Ginoo, ug nisalig siya sa Ginoo. That's why God bless him so much more at first ng igsuon. Wala sila'y anak, but when he honor God, but when he obey God, when he trust God, niabot ang daghan kaayong mga panalangin sa iyang kinabuhi igsuon. Ingon ana pud ang mahitabo dire unya kanato sa dihang atong i-honor ang Ginoo, moobita sa Ginoo, musalig ta sa Ginoo igsuon, panalangin ang tanya. Isa'y gusto panalangin na dire, tawata ang panalangin sa Ginoo. Para imo na. Amen? Salamat sa Ginoo, mag-ampot na. Father God, salamat amahan, iktat na sa kumuntagong. Salamat sa panabot, yung ihatag ka rin sa mga anak na nagsunod o nagtanaaw ni Ani, Ginoo, Lord God. Panalanginin sila, O Diyos, ngayon na kinabuhi, O Diyos, Lord God, ang imong mga pulong, O Diyos, Lord God. Salamat amahan, ako kang pasalamatan, o sa O Diyos, Lord God, sa mong presidente, pwede ka mag-likon ka niya, sa mong mayor, mag-proteksyon ka niya, O Diyos, Lord God. Kinintanan, kanimo ang itugyan, ang ihalan, in Jesus Christ's name. Amen.